RMN drama, mudtalit ka rin yung laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. Oh! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate isa ko, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patik! Ay! Salamat ka! Nasadyan ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Diami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Bis! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sugat ko na! Oh. Pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Anak ko, mas... Niya pa! Nisamud ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Salamat sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Inaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakudatayan. Sound Aldwin Nakuda. Audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Nang! Tagay may ka ng dogo! Ha? Utan! Inununan! O kanon mais! Ha? Gano'n. Hoy! Miss! Mahimong makig-ila-ila. Hoy! Bungol ka ba? Gusto kong makig-ila-ila ni mo. Oh, ako din mong pakisultihan? Bungol ka? Ikaw rin kinakahingaan ako bungol, sir. Pag ila-ila ta. Di ko makikila-ila sa taong hambugiro. Unsa? Nay Blackie, tananoy. Mananoy? Ang atong Jordan? Balik ko na to. Sige, tata. Tana. Dili ka makalagaw. Sir, ayaw, anak. Babae ko, sir. Gano'n rin babae ka? Vauci mo na yung gibuhat, sir. Unsa'y bawsi? Violence against women. Unsa? Areho na, Michelle? Ayaw lagi ulam mapaglagaw. Sir, naara ba si Senyorito Federico? Pasig isumbong ti ka. Unsa? Di na ba na gusto og taong abusado si Senyorito Federico? Uyog na ba mo? Tingalig mahunong ng katawa ni mo diha. Among pa si Senyorito Federico. Unsa? Sumbong ta kang Senyorito, ha? Sir, kining, nganong mamugos man ka? Nganong mamugos ka? Gusto kayo na? Gusto kang bukan tika sa imong naong ining akong kumo. Ay, saan niya? Nauna ko sir, ha? Mabalot nga. Ay, sa'yo naman imong bukon. Unsa? Oh. What's problema ni mo? Atin na. Imong kuyog nyo rito, bugiro kayo. Ngano de? Bugiro kay Manulti. Gusto makikila-ila na ako. Oh. Pag ila-ila mo,
Problema ba na? Problema kayo. Tungod kay dili ko gusto makigila-ila og taong hambugiro. Respetuhin yun na. Paila yun. Kay lisod na kinaiya. Tingalig, masuko na siya nimo. Hinungdan bitaw ni Duol ko nimo para magpalaban ko nimo. Kanang tawhana, ngilngig na. Ngilngig? Humba na nyo rito kay ngilngig man. Athena? Sorry nyo rito. Pero matana lang ko. Kabadlong ka na o dili nyo rito? Kining kukuan. Sagdi lang nyo rito. Sige lang. Di makakakabadlong. Likay na lang mi. Manggawas na lang mi dire. Athena? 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 Buwa, muling. Unsa? Misumbong ka kay Senyorito Federico? Sumbong ko. Pero lakas man ka. Tungod kaya may imik si Senyorito Federico. Wa pamamagkailan ako. Wa pa. Okay. Blackie, ato na tanay. Dali na ni. Sige na. Ato na ta. Hoy! Dili ka makikila-ila na ko. Sa ako nagikaingon, sir. Di ko makikila-ila og taong hambugiro. Sir! May gaya kalikay ko. Kung wa pa, sunggo ko, di ba? Maugiray mahitabo ni mo. Ayaw, sir. Ay na pala yun na ha. Abuso nas kababayan imo na. Ayaw pa napat o babay. Batian ni mo eh. Di ka maluoy ng mga babae, sir. Grabe sad. Tigka kag kasing-kasing na. Sir! Ngano bang nataw pa man mo din sa kalibutan, oy? Didto na lang unta mo sa impyerno. Kuyog mo sa tanas. Sir! Day, Athena. Ayan lang kon. Alang tubag-tubag anang kon, day. Alang pagtubag-tubag anang sir. Dali na, day. Tana. Sorry, Noy, ha? Dali na, di, Blackie. Dali ko. Mura ko kandila nga naupos. Karon pa ko makasugat o babae ngayon adto karisgada nga nisulti na ko nga ako hambugero. Kiingnan pa ko nga adto na lang unta ko sa impyerno. Shit! Wala. Igo lang ni tanaw na to, Senyorito Federico, day. Uy, ayong tawhan na, eh. Alalay sila itong tawhan na, klaro kayo. Wa, mag-isyo makabadlong ini. Bitaw, no? Arlantas gawas. Ato ta magpaabot ito, ay. Ako mong giingnan si tatay nga tag-iya. Nga dito lang sa gawas ihatod ang atong gi-order. Total, gibayran ko naman tundaan. Day, Athena. Ako'y kiyawan ni mo, eh. Kiyawan ko, eh. Anong kiyawan mo, gawin? Di mo ka managganag tubag nila, eh. Kiyawan ko, eh. Ano gutang managana man ko naman ko baba? Yung kay kahadlok. Gipuno ni mo ang baso sa bino. Alay na ko ipahungaw nga kong kalagot sa bino. Giyano mo mo giyarok ang bino, ha? Nainsulto ako, Yorito. Nainsulto ako. Ngano? Bagsik may hana. Bagsik. Unya? Nagpugong lang ako. Kunwa pa, gusbat ko na ang naong atong bayhana sa akong mga kamot. Gitawagan ako ang akong mga bata-bata. Aron sa iyon, lingawon siya. Unsa? Wa man nabalik sila si Athena o Blackie. Pero may baya kong lubat-lubatan ang gibuhat ni Athena. Base nung nakakita na sa tog enkwentro dito sa restaurant. Hapason ko baka ha? Pero maikog man po kong ubiya sa mga estudyante niya yung nagpaabot ng mga aon. Ipanggutom naman ni sila. Day,
Lagi mo ko dyan, yung order, Salamat kaayo nang ha. Uy, salamat mo lang. Salamat sa day. May galit eh. Namalit pa mo, ha? Huwag niyo mo mahadlok ang tao di ha. Kahalabihan ka isog. Ay, kahadlok manong uy. Uy, mahadlok niyo ka day. Tawa naman tayo igong kusog na ikasukulala nila. Ay, gulits naman ka tao. Pailog lang nung. Bitaw nung! Pailog lang! Ha? Uy, may doon ka lalaki nga nayabot. Sakay sa motorsiklo. Nagdibraso lang. Huwag pulos patik ang bugton. Basta ang liw, patikan. Pasag din ay. Tanan na. Ata? Oh. Ala, gali hata. Pag-alang mi, Noy. Alam mo pag alis among agianan? Wala. Nilingo-lingo lang day atina. Dagko ilingo-lingo maragbaksel. Wala, lingo-lingo lang. O, disinias nga. Hala, day, disinias ka torjakon ka. Oh. May blaki pa! Hala, di ka kus na diretso. Sinaya tina. Day, ayaw. Ayaw siglante. Ayaw! Unsa magkahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda-Tayed, audio editor Chifri Camonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.